Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumalagi San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Sukad niadtong higayuna giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Tinaw na gayud ang pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem o pantuson ako pag-ayo sa mga punuan, sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pare. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa katulog adlaw mabanhaw ako. Tungod nini siya ni Pedro ay layo sa uban ugingnan. Dili unta ang mitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus umingon kang Pedro, "Pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tao nga dili sa Dios." Unya ingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Ang buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimta niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus, umusunod siya kanako. Kaya ang buot magluwa sa iyang kaugalingon, kinabuhi mawad-an Ginoo nini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung mangko niya ang tibok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsay kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang tao ay kang anak sa tao, hapit na mabut, uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel, ugod niya, balusan niya ang peksa-peksa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayon ikaw, Kristo. Magkaigsunan ko ni Kristo. Kinsa ba gayon na dahong kanato nga mayon ini kita ini 2020. Wala na dahong. Kanyang punta, kanyang mga alas 12, nakarawat ko og mensahe gikan sa akong mga parishioner kaniyan to. Okay? Tungod kay nahimo akong paroko, parish priest o sa kaparokya almost 10 years. Unya karon ang lawa kay sa ulo nila ang fiesta patronal, no? Nag-andam sila, nag-hike ang pagkaon, gibutan na nila mga balon, gibutan na kanununghay ng simbahan, tungod kay unya unta mga 5-6 o'clock karon tagnaan sa ulugon ng usa ka santos nga misa pahilungod sa mga patronan sa Senyor de la Guardia. Kay mao niya kung naandam sa una na mag-andam pahuman sa misa salo-salo. Kaya iman pareho sa ato niya magpista ka na bahay. Mao niya kung naandam almost 10 years ako nini sa ulog. Sarihan na parish priest pa ko nini maong parokya. Unya sa kalit naman, pagkalas 12, nato ko ng obispo, natinga sa lang sayo ng obispo nga manhasa. Simbahan nga ang taong misa alas 5, nagpahibalo ng parish priest nila namatay. Tungod sa COVID-19. No? Si Padre Bapche. Maunto nga, ang piyesta na himong sa ka, itawag luto. No? Hinoon, sa kasing-kasing sa Matagusa, mo na nga first time, no? Tako, daghan untang mga adlaw, daghan untang mga katuigan, nga naman, no? Makaingutan nga, adlaw pa yun sa mga patrona. Anniversary pa yun sa dedication of the church ni maong parokyaha namatay ang parish priest tungod sa COVID-19. No? Kinsa may nakaandam gayon na maabot ang COVID-19 o madala ka na itong hagit sa kalisulog pagsulay. Usa sa mga pagsulay ni ako miling parokyaha. No? Nga kaniyan to ako'y parish priest almost 10 years. Dili gayon mapugnan ang hitabo na wala nato damha. No? Makaimunta sa murang Jeff Providence, no? Pero anda mata mamatay, pero ano,
tayo makibaw ganun sa. Pero atul gyud sa fiesta patronal namatay ang parish priest sa ano sa sunod nilang gwardiya. Iunay sa mga presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi dili siya mapugnan o dili angay nga pugnan. Si Jeremias sa unang pagbasa may palayag niya ng gahom sa Dios sulod kaniya o siya wala makapugong ni makalikay sa tawag sa Dios kaniya nga iwali ang iyang mga pulong. Mao kini gahom nga dili mapugnan ug sulod kanato ang gisaligan ni San Pablo nga unta pagapuy-an sa mga taga-Roma diha sa ikaduhang pagbasa kung masuta lamang nato ang kabubuton sa Dios kung unsay maayo o makapahimuot kaniya unsay hingpit mapakita gyud nato kini sa tanan. Kung Ginoo gusto lang nato makita kung iparayag ng dita nga kita makabahay kay nako more abroad aron makapaeskula sa mga anak maningkamot bisan sa mga luha mga kamingaw no sumala sa mga testimony sa mga different OFW nga kung nahiwalaan dito pa ko sa Roma magbisita kami sa mga San Punciara sa urbano na dito ang mga Pilipinos no magtapot-tapot mga tawa kunya sa kalit lamang mag-uul nahinumdum silang mga anak na ilang silang bana sa ilang mga pamilya dito sa Pilipinas dili na rin mobiya sa atong nasod dili na rin nga hindi makatamog sa mga birthday o mga fiesta sa atong mga mahal sa kinabuhi na rin kamot aron kita makapaisula sa atong anak makabay o tabang sa itong mga mahal sa kinabuhi. Dili na rin. Kung nasayo lang ta nga buot ni pasawot sa Ginoo, nga nung daghang mapakyas, daghang mag-uul tungod kay bisan sila pagpalingkamot ang ilang mana, nangabit ang ilang mga gitabangan, nanugal, nag-drug addict, uban pa, no? Mao na nga subok maramdumon napakyas ang mga plano, napakyas ang mga gisabutan tungod kay natintal sa mga dautan nga mga binuhatan labi na sini mga butan ng kalibutanon. Mao ni nahitabo no wala may bawo kung sa kabuton sa Ginoo tungod kay Ginoo lamang ang nakabaw pero buot niya nga kita mahimong santos nga kita magbalaan kita magbinutan, kita maghihatagon, kita mapabsanon, di kita magmahay, no? Pero sa diha maabot ng mga pagsuway, tugnan ta, no? Tuslokon tayo dakon, mo igakat na dayon, unya, mutalaw, no? Pareho sa mga manok, no? Nga masam na galit, anay ubang na, mag-away, magnabong ang mga manok, na masam na galit, maabot ng katalaw, dagan, apil di dayon. Mao ni ang mahitabo sa itong kinabuhi kung kita kulang sa pagtahod, kulang sa pagsalig nito sa Ginoo. Walay makapugong sa kaayo sa Dios kay kini mugula gayud sa tao nga mituog kaniya. Bisan taon sa pagpugong sa mga tinunan nga dili unta mahitumpawak sa kamatayon si Jesus, kini mahitabo gayud kay ang kamatayon dili mo hangtod kung dili mo banos ang pagpagabanhaw. Mao nga diha sa pagbasa sa Ebanghelyo nila si Pedro nga si Jesus usa ka Mesiyas. Apan dili niya madawat nga si Jesus mag-antos og mamatay. Sama sa kakaraghanan sa mga Hudiyo, si Pedro nagtuo nga ang Mesiyas magmadaugon. Dili pantuson og pakyon gitawag itong Mesiyas. Buti pasabot na manluluwas. Naway manluluwas yung mamatay. Naway manluluwas yung gapusod niya, kulatahon, bunatan, na ilansan sa krus. No? Mao ni, hantod karon ang mga Hudiyo, nagpaabot pa yung manluluwas. Mao nga sila buto kasi si Kristo mao manluluwas. Tungkol kay ilang pagtanaw butang ng na tawhanon.
Wala sa magtanaw kung unsa medyo ipasabot ni Jesus ang manluluwas. No? Mao po ni ang na hunahunaan na pamanunggal ni Pedro. No? Sama kang Pedro, daghang kanatong maglisod og sabot sa kabiligon ng sakripisyo. Daghang di makasabot, pareho ganiya. Daghang sa pagtawag, ni tawag na huwag ko sabot, no? Daghan mo ka mga adlaw diri. Nga naman yun, daghang adlaw nga imbis pagsaulog ta sa pista patulog, namatay man ang natong parspes. Nalit na nung tama ka, for how many years ago, no? Daghan mo ta, abong pag yun. Na imbes na magsadya, gathering, kaon, uban pa, na mahimol ng luto, mahimol masulupon, tungkol kinamatay ang parispes. No? Dahil makasabot nga naman. Nga, ako mga pag-antos, nag-antos ko, bahalag init sa adlaw, bahalag ang mga pad na tungod sa kabugnaw, lagi na itong trabaho ito sa Italy, trabaho sa Amerika, Europe na yung mga snow, ang tusong lang yun, batag sa'yo, sakay jeep, sakay mikro, autobus, bahala, kay gusto makatawag sa mga ginikanan, gatuan, atong maiksuon, unya, ang imong kitabangan, no? Kung ikaw ba na, no? Imong kitabangan ba na, nangabit, kung ikaw inaha, imong anak dito, nag-addict, no? Na mapusab, tungkol kay, sige, baile, sige, dagang uyab, muna. Di, kung saan, sabi kita kasabot, nga gitugot man sa Ginoo, no? Why? Mo na, nga naman, no? Jadi, mo, dahil nga di makasabot sa mga pag-antos, labi yung bagot ang kamatayon. Nga naman, mag-antos man kung pwede kang magpapahayaan. Nga naman, magpagdaw-daw man kung pwede rang maghari. Buot ni Pedro, nahagiton si Jesus sa dili na pagsakripisyo. Tablara nga iyang tingnan, Ginoo, dili ni angay mahitabo kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus sa Panginoon, pahawa Satanas. Ang imo muna-una, iya sayawa, dili sa Diyos. Okay, pahawa rin siya. Imbis nga, may siya na, di pag namitaw, Ginoo ka. So, mahitaw na. Manuluwas ka na kay Gakong. Usar ka klip ni mo, mga matay mo, mga kanang mga sundaw, babot mo tamas-tamas din mo. No? Kanang nagplano ni mo, marag si Wonder Old Man na may balaan, no? Kato mga nagplano, mapatyon, no? Tungkol kay makapenetrate ang iyang huna-huna sa mga tao na nagplano niya, no? Pero kaya naman siya sa Ginoo, pahawa Satanas, ang imong huna-huna, iya sayawa, dili sa Diyos, no? Kada kung insulto, no? Hingnan mo sa Satanas, no? Ang hagit ni Jesus para sa tanan, niyang mga tanan mao kini, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong krus sa matag adlaw ug sunod kanako. So nang tan-aw makaingon kita nga sa lista man kini nga pamaagi. Pasana ng krus. Men sa kalibutan pagluwas nato aron kinabutang hayakay magkinabuhitang anunahan na ginagimaw ko na siya po iya sa tanan. Unya pasaan ng cross, kabukatan ng cross, di lalipay. No? Pasano ng cross, no? Ug sunod ka na ko. Unya kung saan may kinabuhi ni Kristo, kung sunod ka sa niya. Bukitaw ng mga Kristiyano, dili good, yung tanga, you are Christians. It means to say that you will be martyred, that you, kaya mang-antos ka. Mao na nga, dili ko na nato na ikalimod na naay mga pag-antos sa itong kinabuhi. Kung kita magkinabuhin Diyos nun, kung kita magkinabuhin Kristohanon, buot nga magtotoo, tinuod ko nga, musunod sa kinabuhi ni Kristo, kaya na mag-antos ka. Kung sunod ka sa kinabuhi ni Kristo, kaya kinabuhi ni Kristo din sa kalibutan, dili hayakay. No? Kapila yung taon na siya gibato, kapila na siya tamas-tamasan, no? Gamay pa na siya, no? Mao ko nga, hantong nga na ako, nag-antos gud siya.
Kita ulit discrimination. May yung katanga, sus, nag-discriminate. Kung dawato na ito na siya sa kamatuoran, dili tangay magbagulbol, dawato na. Thanks be to God. Praise God. No? Kay mao ni ang akong cross nga kung pasanon. Mao na. Dili magbagutbot. Mabot nga yung cross. May usa nga ang asawa, iyang cross yung mana, kay palahubog. No? Ang inahan, iyang cross yung mga anak, kung kay Maldito, Tapulan. Unya, ang iyang mga anak, kaway muna-muna siyang mga ginikanan. Mao na yung cross, no? May mga pastilan, bukatan yung cross. Dili sige magutbot. Mao na nga, kinahanglan pareho ka ni Santa Monica, no? Santa Monica, tinuod na, dito kayo lang iyang mana. Kay pigas lagi, di wala ang pabautismo. Pero natingin ko ba, gawa mo sila napanuhog nga si Santa Monica gidagmalan. Mao na ka ng mga asawa, nagipandagmalan siya nga bana, nga nung itabo man na, tungod kay, nasayon ka may mong bana, dali masuko, palahubog, wala na, mao na, usa ka kubo dayon, ikaw mo banghagan po din mo, mao na nga, mabaghagan ka, masubagan ka, tungod kay, huwag manundog ni Santa Monica nga, kung minalito iyang anak, bana, magsuko na, iyang amaman, iyang patawag rin sa kafe, iyang hiluton, iyang itag tubig, iyang pagkatugol, iyang pagkakaon, tanay mo, dili, banghagan, dili, suwang-suwangon, mao na nga, magubot yun, tungod kay walay pasensya, walay pagpaubos, buto maghari. Mao na kitsunan ni Kristo, hinapunta, pero sa pagkatinood, gusto kita ni Jesus nga makamao kita magsakripisyo, aron nga makatpon kita sa paghigugma sa tinuray nga pagi. Ang mga elemento sa tinuod nga gugma mao ang paghikalimot sa kaugalingong kagustuhan, self-denial. Ang sukwahe sa usa ka self-denial, ang sukwahe sa usa ka self-denying person mao ang tao na selfish. O laog, mo laog. Kung laog kita, dili kita makamaong manghatag. Unya, kung dili kita makamaong magpaambit, dili usab kita makamaong mahigugma. Sa iyon na ni Blessed Teresa nga taga Calcutta, sa Teresa Calcutta, pwede sa tao ang paghatag o walay gugma. Apan dili siya makahimo pagigugma kung dili siya manghatag. One can give without loving, but one cannot love without giving. Usbo na ko. Pwede sa tao ang paghatag na walay gugma. Apan dili siya makahimo sa pagigugma kung dili siya manghatag. Ang pagpaamit sa kaugalingong kabahin gayud sa tinuod nga gugma. Mao nga sa kaminyoon ang paghugmay, ang pagdili ng kay I love you, no? Tungod igugma ta ka kung dili, I will give my whole life to you. I want that you'll be happy with me. Mao na. Ikaw ang tagulipayon ka, kauban ka nako. Kung ikaw higugma sa imong asawa, mao na manikan mo ka, musayog kag mata, aron ang imong asawa dili masuko, sige, imong ampingan, imong mao na ilikaya nimong mga pulong nga makapasuko sa imong asawa, ikaw ang asawa mao tana ang hitabo. Because I want that you be happy with me. Ikaw ang magpayon ka kauban ako, o akong magpayon magpad kanimo. Dili kay aw ija, no? Dili na siya mayo. Mao ni nga kung ang maghari ang mga laog sa kalibutan, dili na nindot nga puy-an. Daghan ang mag-away o magbubot sa ang katawhan. Si Jesus naghagit kanato nga magkat-on sa paghikalimot sa kaugalingon aron kita madasid sa paghatag o pagpaambit. Gusto niya nga kita makamaong manghuna-huna sa kaayuhan sa uban. Dili lang sa kaugalingong panginahanglan,
pinaagi nini magmalipayon ang katilingban. Ay ganong iniminto sa tilog nga gugma mao ang pagpasan sa krus. Natingala ang asawa kay nag-anam ka na maganaman ka paraygo na iyambana. Busa ng muta na siya Darwin. Nga karunay man naman kunin mo nga kugos-kugoson. Umituwa ang bana. Sus. Mangutana pagay na siya. Wa ba day ka makadungog sa ingon sa pare nga kinahanglan atong pas-anon sa matag adlaw ang krus atong kinabuhi. Ang krus mao simbolo sa mga pagsulay o responsibilidad nga maabot sa tao. Dili na krus yung pas-an material, pas-an imong putlo ng kahoy tugas, imong butangan o mga babae, imong pas-an mao na nga during the Holy Week daghang diya magpinitin siya krus. Di na mo pasabot kundi mga pagsuway nga maabot sa imong kinabuhi. Ang tao nga adunay dakong pagsalig sa Ginoo dili mahadlok moatubang sa mga problema o uno sa kinabuhi tungod kay nasayod siya nga dili siya pasagdan sa Dios. Ang nakasakitan wala magikan sa Dios apan gitugutan kini niya alang sa usa ka maayong katuyuan. Dili nato malilong nga ang mga pagsulay mao